Charan! Kami kay mga my loves. Lumyagan. So, hi mga my loves. So, karon mga my loves, na ami lumyagan. Mo'y pag-abot sa kumanghod niya na akong uyuan nga gatrabaho og barko dayon. Yung ulay siya, ingan higit siya dire. Sa Balyangaw sila gapuyo din. Ingan higit siya plati dir kay gusto siya mukaon og lumyagan. So maglaphaw ta og kanang pinakurat. Oh. Kani siya nga lumyagan mga my loves. Iguro ni siya na mugikuan og mata og ngipon. Kuaan ni siya mata og ngipon. Dayon hugasan og tarong. Dayon, muna ni mga my loves. Nagpainit na kong tubig. Nagpainit akong tubig mga my loves. Dayon tanglad. Then among panakot. Isa ka baso rin na siya nga tubig ha. Gamayaran ninyo ang tubig pagbutang. Kay mas lami ang lumyagan kung gamay ra ang tubig ibutang. So kay karon imbukal na magid ang atong tubig nga gibutang ang tanglad. Ilunod dayon nato ning atong panakot. Pabukalon sana natong tarong. Isa ka baso ra na ang tubig ha. Kaning lumyagan mga my loves ato sa ning hugasan. So tanaw niyo mga my loves oh. Dagko kay purya-buyag ang ato ang lumyagan karon oh. Tanawa ra gud oh, see the difference. Oh, see the difference. Dagko kay lumyagan oh. Sumao ni siya ang kasagaran nga lumyagan unta. Pero karon ang lumyagan nato dagko kaayo purya-buyag bihuda na gyud ni. Kani siya nindot laphawan. Atoan na ning ilunod mga my loves. Takluban mga my loves. Ano akong uyuan mga my loves? Nga ning uli. Ani siya sa barko nagtrabaho. Oh, isa na kabaso nga atong gisabaw kay niglunod sa lumyagan. Daghan man gud na siya mutubig. Pwede gani og dili na siya ninyo tubigan. Inapo isa ka proseso ana pa sa paglaphaw sa lumyagan. Ang lumyagan nga hinugasan ninyo gikuanan ninyo mata og ngipon, ibutang nimo sa kalaha. Ilunod ang tanglad, ilunod tanan mga panakot dayon. Takluban, pabukalon, mutubig raman to siya. Sumao to siya ang kanang mas lami gid siya, mas the best gid to siya kay galingon ra niyang duga ang muluto sa iyaha. Pero kaning amo nga gibutangan jud namo na siya isa ka kabasong tubig kay para mas ubay-ubay ang sabaw. Uli mga may loves, simbukan na ni. Diba mga my loves? Guwapa kay itong lumyagan no? Tanawa niya, mga ontaron. Charan! Wala siyang nukos. Pwede. So mga my loves, tips mga my loves, basta magluto mo og lumyagan. Maglaphaw mo og lumyagan. 1 minute ra ninyo pabukalon. Then haon dayon. So karon kay 1 minute naman ang nilabay, hauno na ni nato. So pasensyahin ninyo among abuhan mga my loves ha. Kay mo gini siya tinon nga dirty kitchen mga my loves ha kay maklaro gyud mo nga mga kaldero na mo hugaw gyud. Ito man gyud siya so mo gini siya insakto nga dirty kitchen. So dira mga my loves. Charan! Wow. Guwapa kay puribuyag ang ato ang nilapawan nga lumyagan mga my loves. Mo ni pinakurat mga my loves. Paa. Puribuyag tayo. Agama. Wow, lami kayo mga my loves. Lumyagan. Tanawa atong sabaw mga my loves, gamay ra kaayo. Ngunit tamis nga sabaw mga my loves, kay gamay ra kaayo. Charan! Ready to serve dang atuang nilaphawan nga lumyagan, pinakurat. Ay na pang. Uy. Uy, na naman di ay kuan mga may lasokok. Muni pares. Ready to serve. Hayan. Ha. Taste, taste. Oh. Ha. Lami kay mga my loves. Oh. Oh. Palpak mga my loves kay may asin ug bitsin. Asin na. Asin ito, yahong da, yahong. Tanawa ra gyud. Palpak inyong vlogger mga may guys. Kay wali asin niyang Matanawa lagi, kani laging mag-vlog ta. Wala na yung asin atong. Hala, perti mo dyan akong limuta, day. di ba? Vlog pa more. Wala yung ano, Murag. Nawa lagi. vlog pa more. Vlog pa more. Nga tay. Nahimo na ng mga engkanto ning nangaon na kay may timpla.
Gyud kay my loves. Nanti. Ha? Pasensya gyud kaayo mga my loves kay unsaon man nga. Di ba ano ko no? Sakto na baka ni. Sumiya kayo eh. Binali. Naparat na po hinuon niya. Yapon. Wala. Among vlogger napalpak. Kanawa po niingon si Wina. Kaingon man ko og kanang agkatong imuhan ang asin ay gitak-ang nimong ininit na natoy timplatanan. Wala jud ay nakalimot jud ko. Mo nagingon og vlog pa more. Sige na lang uy. Naparat na pod. Parat jud siya day. Kira na. Yan ba daw maglungag ba? Naarita! Fred! Para ng nilang kuya. Dapat man oh. Makita ang tatlong classmate ani. Hmm? Ato ko ng kuya ni mo. Sa pudya. Pero ka nakita mo classmate. Palpak. Oh, pero gwapa gyapon kaayo mga my loves, oh. Buyag kaayo. Meron sa naroon din na. Okay lang. Tumbok. Lami yan? Kira ma'am. Ha? Kira ma'am. Paratra. Ikaw tay? Lami kay nya Lami tay? Wala makaw. Karon na mo ko to ba? Overall mali. May siman lagi po sa bangko na. Kuya ni mo anak. Wa anak niyo eh. Abalo. Naman kung kuya na mo. Napagay ko na anak. Asa ako itong butang. Unsa man aya issue ninyo?